Alright. Ito na kita sa Unang bahin. lain nga wa na to matagad pa tayo. Pangutana kini na nagbalik-balik apan ibalik-balik po nato ang tubag. Unsa man gyud hinungdan nawa hinungdan we unsa ang cause. Unsa man gyud hinungdan na nakabahin-bahin man ang mga Kristiyanos na ang Iglesia Katolika nga kaatbang sa Iglesia Katolika matud pa sa statistics doon na na 42,000 ka nagkalain-laing mga klase, mga pundo. Kaatbang sa Iglesia Katolika 42,000 kapeng ka mga pundok o ka mga tinubuan na ay Sabadista, na ay Sabadista Reformada, Na Mormons. na ay Iglesia ni Cristo ng Manalo, na ay Iglesia ni Cristo sa nagkalain-lain na managtukod dito sa Amerika, Church of Christ. na ang Baptist, kanang Baptist, yun yung mga 21 ka klase ng Baptist, Kaunti, ha? na ay Free Will Baptist, na ay First Baptist, na ay Bible Baptist, maganda ka na. Pila silang tanan nga kaatbang sa Iglesia Panakit. Katolika. Sigon sa napaniid, statistics, mukapin sa 42,000. Grabe na. Mula lang ka na. 42,000. Mukapin sa 42,000 na nagkalain-lain ng ilang pagtuo. So ang pangutanan na balik-balik, unsa man gyud hinungdan? Niya na, unsa gyud kuno ang hinungdan. Bueno, ang atong bisita karon tingali makaboluntaryo paghatag og tubag. Okay. Doon ay tubag? Wala. Ato ipatubag sa magkaniya. Mura man ni klase na ito. Unsa man gyud ang hinungdan? Nga nagbuak-buak man. Na fragmented man sa English pa. Ang mga Kristohanon. Iglesia Katolika o nakigatbang kaniya mukapins 42,000 lain-lain. Dinay sa atong Subo, daghan ang atong makita. Na Bible Baptist, na First Baptist, na Born Again, na Sabadista, na Sabadista Reformada, may Sabadista na bayan ng Sabadista. Pwede ka na saksi ni Jehovah, Born again. na Born Again, Mga Mormons. na Mormons. Iglesia sa Nga Diyos. naman ka ni. Lain. Kanang pangutunahan na balik-balik ka na. Ang nabuhay na niya. Kisay makatubag. Si Inspector Romulo Inanday. Tungkol na ito sa private interpretations. Kana, gumikan ka na sa gitawag sa English of private interpretation of the Bible. Kung sa man ang private interpretation of the Bible, kanang iyahay lang sabot, iyahay lang pangagpas sa mabasa sa Biblia. Yung pangagpas nagkalain-lain man. Muna ang private interpretation of the Bible. Ang usa ka bersikulo nga mabasa nimo matingali lain ang pagsabot nimo sa uban nga nagbasa niya na. Mo nang hinungdan private interpretation of the Bible. Lain hinungdan mao kanang gihuptan nga pagtuo. The Bible alone is the rule of faith. Gusto man as siya na ang Biblia lamang mao'y barahan sa pagtuo. Barahan, sukdanan sa pagtuo. Dili gali Biblia, di natin noon. No, okay. The Bible alone is the rule of faith. Sola Scriptura. Niya mayong atong sublion ang tubag sa kaputanan. Kinsa man gyud ang unang nagpasiugda
pasiog dagali ang nagsugod. Organized. Sa pagpatuo nga ang Biblia lamang mao'y barahan sa pagtuo. Dili ang pare, dili ang obispo, dili ang Santo Papa, ang iyang mga pulong, ang iyang mao'y barahan. Ang barahan, ang gisulti sa Biblia. Pinsa mang yung una ni Ana Martin Luther. nagpatuo. Kato si Martin Luther. Martin Luther ato na. Si Padre Martin Lutero. Katoliko. Padre Protestante? Usa ka to kapare nga Agustino nga may alsa batok sa Iglesia Katolika. Na may buwag sa Iglesia Katolika. Nanudlo na siya nga dili Santo Papa mo ang iyang panudlo mo barahan sa pagtuo. Dili ang nagkasabispo. Dili na bisang kinsang pare. Ang Biblia, what the Bible says. O kanang what the Bible says, kanay ipabansiwag pag-ayo. Ha? Ipabansiwag pag-ayo niining tinuhuan karong Bible Baptist Church. Ha? Kita mo subahan na. Na what the Bible says, unsay pulong sa Biblia. Pero ang pagkatanay na, kanang what the Bible says, unsay pulong sa Biblia, dili ka na siguro nimo para kanimog para sa dili ka na siguro nga barahan sa pagtuo. Nga naman, different interpretations of the Bible. Nagkalain-laing panagpas sa Biblia. Okay. Mao na hinungdan, mao ka na dugukan yung hinungdan, private interpretation. See? Pero napangutana, dili bagod nga ang Biblia yun mo barahan sa pagtuo. Barahan, ha? Sukdanan. Ang wa masukad sa Biblia, dili tuhuan. Okay. Unsa man ka tinuod ka na. Okay. Dunay tubag sa mga born again, o ubang pantinuhuan. Bible, yun. Yeah, unsa may kasiguruan nimo kanang magbasa sa Biblia niya, maghubad sa Biblia, magsabot sa Biblia, guided by the Holy Spirit man kana. So mang guided Niyahan. Labanan. giniyahan, giabagan ka na sa Espiritu Santo. Okay. Ang pangutana, tinuod ba? Naaba ang timaan na giabagan yun sa Espiritu Santo ang kada tao nga nagtuong ang Biblia maoy barahan. Ito. Okay. Naabay prueba, naabay sukaranan sa pagtuo nga kining ang Bible alone, Biblia lamang mao ang katuhuan. Mao ra ang barahan. Dili, kining nga ang magbasa sa Biblia giniyahan sa Espiritu Santo. Naabay tinaan. Nagtugan nga tinuod ka na. Wala. Ngano madili man ang katuhuan. Ito kung pakuta. Ngano dili man katuhuan nga ang magbasa sa Biblia, sabot sa Biblia, giniyahan, giabagan sa Espiritu Santo. Ikaw, Balerian. Ang prueba nga dili katuon ato ni mao nga ang hubad sa usa ka nagbasa dili man pod mohaom sa hubad sa lain pong magbabasa. Sa ato pa, ang prueba niya na ang dili ka na tinuod o dili na mahimong tinuod, mao na ang panabot sa nagkalain-laing mga magbasa sa Biblia, nagkatuali. Yan na ay Espiritu Santo ang magtuali. Kung sa man ang klase sa Espiritu Santo, na nagkatuali man ang panabot sa nagkalain-laing mga nagbasa. Kana na prueba ka lang na dili tinuod na ang kada magbabasa sa Biblia giyahan abagan sa Espiritu Santo. Kaya tinuod pang abagan sa Espiritu Santo man nagkaiusa unta ang tanan. 42,000 ka nagkalain-laing klase. Bidagana. So dili tinuod na ang
naluta kaayong prueba nga dili na tinuod nga giyahan sa Espiritu Santo. Okay. Okay lang, ang pangutana, kining unsa man di ay ang katuhuan nga naghatag sa mga barahan sa pagtuo. Unsa man di ay. Ang pangutana, dili man ka ang Biblia mo ay barahan sa pagtuo. Unsa man di ay. Sige, ikaw mo, kini mga bagong nangabot. Ikaw. Ang barahan jud sa pagtuo attorney ug naasad ni nila ang Espiritu Santo kanang nasayod ka unsang sugoa nga makaluwas. Kuha na, sa in English pa na, vague ka ng ansira. Hanap ka na. Alright. Ang barahan sa pagtuo, ang giniyahan sa Espiritu Santo, mao ang kapunungan nga gitukod ni Kristo. Unsa man kanang kapunungan, organization nga gitukod ni Kristo, ang gitawag og Church of Christ. Ang iglesyang gitukod ni Kristo. Kaya nga naman, ang iyang gimanduan, ang iyang gisugo sa pagpatunhay sa iyang panudlo, dili man ang Biblia. Ang iyang gisugo ang organisasyon, ang kapunungan nga iyang gitukod, nga gitawag sa English church. Mao ka ng guided, mao ka ng inabagan sa Espiritu Santo. Doon na ba yung mga pulong si Kristo na mabasa nato, nagpabilin nga maoy nagtugan nato nga ang church maoy guided, dili ang kada magbasa sa ato nang nalitok sobre nato sa Juan kapitulo 14 versikulo 16. Ningon si Kristo, ako mo adto samahan o akong ipadala ang Espiritu Santo adto kaninyo. Kanang kaninyo mao ang organisasyon. Mao ka lang organisasyon. Ug sa versikulo 26, 14-26, mingon si Kristo, ang Espiritu Santong ipadala mo padangat sa inyong panumduma sa tanang gisugo ko kaninyo. Mo padangat sa inyong panumduman ang tanan nga gisugo ko kaninyo. Okay? Sa ito ba, ang organisasyon, ang tingog sa organisasyon mo ay tingog na inabagan sa Espiritu Santo. Okay. Alright. Mahitabo nga doon ay miyembro sa organisasyon nga magsupak-supak. Pero ang mupatugbabaw mao ang tingog sa kinabagan. Majority. Okay. Ang tingog sa kinabagan mao ang tinuod. Tanawa. Sa ato pa, ang gisugo ni Kristo sa pagpanudlo, sa pagpadayon siyang trabaho na nagkalibakana. Dili Biblia. Dili usa ka tawo ang gisugo. Ang gisugo niya ang organisasyon. Ang kapunungan iyang gitukod nga gitawag sa English of church. Gitawag sa kinatsilag iglesia. Yan nawa, nag-guided kanunay. Ang tiningog nga tingog sa maong organisasyon, mao ang giniyahan sa Espiritu Santo. Dili ang kada magbabasa sa Biblia. Okay. Alright. Ikaron, kining organisasyon, kining kapunungan nga iyang gitukod ni Kristo, aron pagpadayon sa iyang trabaho sa pagpanudlo, trabaho sa pagdubala, no? Trabaho sa pagsantifikar, ang pangutana karon mo. Unsa man di ay ang timaan, unsa man ang ilhanan
niining kapins 42,000 ka naglalaing pundok. Unsa man ang timaan nga makapaila, nga makatugan nga kini. Ug kana mao ang organisasyong gitukod ni Kristo. Unsa man ang timaan na makatug-an nato nga kana o kini mao ang organisasyon gitukod ni Kristo. Kaya sa tabar, klase mga ning nato. Ikaw, Villarreal. Subayo na to ang kasaysayan attorney. Ano daw? Subayo na to ang kasaysayan sa mga pundok na nito mauga sa gitinod. Okay. Sa ato pa, unsa man ang timaan na kini mao ang organisasyon. Ang timaan mao ang iyang pagkamakasubay. Si traceability. In English pa. Ang iyang pagkamakasubay sa iyang kagikan nga way bugto. Gikan sa panahon gikan ni Kristo sa iyang mga apostol. Balik ko ang iyang traceability. Ang iyang pagkamakahatag og husay. Ang iyang pagkagikan yun nga way bugto gikan ni Kristo sa mga apostol niya. Magpakita gali nga kini o kana mao ang makapakita og prueba, makapakita og kining ebidensya Maturan. nga siya way bugto nga gikan sa panahon ni Kristo, panahon sa mga apostol. Kana mao ang organisasyon niyang tinukod. Ha? Okay. Alright. Karon ang pangutana. Didto man ni ang organisasyon didto man ni tukura sa Jerusalem. Okay. Karon kay organisasyon man dili mahimo ang organisasyon kung may pangulo. Ha? Ang usa ka kapunungan dili mahimo kung may pangulo. Doon lagi manager. Tingali doon na sub-managers. Karon, si Kristo, na-record ba sa kasaysayan nga nagtudlo siyang manager ang magpahigayon, ang mangulo. Okay. Doon na ba? I-record. Na nagtudlo siya. Ang manager. Ito pa magpangulo sa organisasyon. Tuig 33 man kanto. Na. Okay. St. Peter. Ha? Brad San Villarreal? Pedro. Na attorney. Ah. Katulad ang atong Ginoo nga sa Mateo 16:18 nga gihin niya si Pedro ibabaw niya ng bato tukuron ko nga akong simbahan. Ah. Na ang ebidensya nga siya nagtukol og manager. Timane nga Supremacy. Dili- Supremacy of Peter. dili mabalitad ang usa ka tinuod. Nga organisasyon gali do nagipangulo. Why pangulo dili na organisasyon. Okay. 23. Asa man mabasa? Mabasa sa nasulat ni Mateo. Kaya ang nasulat ni Mateo, maisip ba ng history? Maisip ba ng kasaysayan? Ang nasulat sa mga apostol, maisip bang kasaysayan? History. Okay. O, unsa mang mga pulong ni Kristong na-record ni Apostol Mateo. Nagaingon siya na ikaw mao si Pedro. Pedro Apostol. Sa ibabaw na ning bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ug ang mga gangaan sa impyerno, dili makabuntog kaniya. Tama? Oh. Murag dili pa kay klaro tingin na. Dili pa. Pero ang pangutana, sa dida nga taliabot ng iyang pagsakit dito sa kabaybayon sa Galilea. Isukot ni Pedro, may gugma magkakanako. Oo, naisayod ka, Ginoo. Ako na igugma. Pakana ang akong mga nati na karinero. Nati. Ang mga sakop ng bago. Sa simbahan. Nati ba? Oh, labi man. Kanya,
Oo, nasayod ko Ginoo nga ako nahigugma nimo. Di ikaduha, maumpaw na. Pedro, nahigugma ba ka na ako? Oo, Ginoo tubag Pedro. Oo, Ginoo nasayod ka nga ako nahigugma nimo. Ingon si Kristo, pakana ang ako mga nating nga karnero. O ba niya, ikatulor, maugyapon. Pedro, nahigugma ba ka kanako? Nag-uol na si Pedro, sa man. Katulong balik-balik. Nahigugma ba ka kanako? Ingon si Pedro, nahasayod ka Ginoo ako nag-uol niyo. Pakana ang akong mga karnero. Primero, ikaduha, pakana ang akong nating karnero. Ikatulo na, pakana ang akong mga karnero. Dili na natin. Tanan. Oo. Sa ito pa, masabot. O, nasabot ka na ni Pedro. Kung nasabot sa mga apostol. Nga ang mga karnero diyang ipasabot, mao ang followers of Christ. Ang nagsunod ni Kristo. Ang nagtuod ni Kristo. Okay. Yung pakana, atimanar. Pakana, tudloe. No, bakit? Tudloan sa husto, pakaon mo na. Okay. Tanawa. Organisasyon ka na. Ang gitukod ni Kristo, organisasyon nga mao iyang gibilin aron magpadayon sa iyang pagpanudlo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unya, daghan mga kakulian, daghan mga kaaway na ikahinagbo na ining kapunungan na, daghamang musupat, daghamang buot mulumpag. Unsay pong ni Kristo, Ano na yun na? bisan ang mga gangaan sa impyerno, dili makataog kaniya. Dili makabuntog sa iglesia. No, ha? Pasalig ka na niya. Daghang kaaway. Daghang magluib. Daghang makigbatok. Apan dili magguba ang maong kapunungan, bisan ang gangaan sa impyerno, dili makataog kaniya. Ipamulong naman na. Unya, sa dayon niyang saka sa langit, nakig-audience man siya. Nakig-harong o nakig-sulti man siya sa 11 ka mga apostol. 11 ka, wala naman soldas, patay na. Hindi ko man. Dito sa bukid sa Olivo. Nag-anha po ng bukid sa Olivo. Dito sa bukid sa Mateo Olivo, 5 na. nakig-harong Uno, siya sa 11 12. ka apostol. Bitit Kung siya. na-record ka na ni San Mateo Apostol, history, kay ang nasuwat ni Mateo, history man na. Kung sa mga na-record, mga pulong ni Kristo, dito, pamulong sa bukid sa Olivo, dayon niyang sa kasalangit. Ang na-record ba o? Pangadto kamo sa tanang mga nasod. Pangadto kamo sa tanang mga nasod. Kung tudluan mo sila sa gitudlo ko kanina. Kung bunyagan sa ngalan sa Mahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Kung timanin awa, ako mag-auban kaninyo, ang kapunungan, mag-auban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa ito pa, abagan kanunay ang maong kapunungan. Tabangan kanunay. Kung saan tabanga, ang mga atake batok ni ini, ang mga pagdasbak batok ni ini, duway gahom sa pagpulpog niya. Ang mga panudlo nga supak sa panudlo, dili ka na mo gahom, dili ka na mo lahutay, di ka na makapahunlat, di makapahungkol sa iglesia. Mag-uban ako sa tanang mga adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. So sa laktod, niining mga 42,000 ka nagkalanlaing pundok. Ang pangunta na, hain man kanila, hain man ining kanila, ang usa na tinukod ni Kristo. Unsa may akong giya aron matultulan ako. Unsa akong giya? Ang giya mao, ang gitawag sa English of the traceability of the church back to Christ and His apostles. Ang Subay. makasubay sa iyang kagikan nga way bugto ngadto ni Kristo ug sa iyang mga apostol.
ang traceability mo. Yeah. Karon, niining kapins 42,000 na nagigatbang sa Iglesia Katolika. Lain-lain ay born again, na ay Baptista, na ay Bible Christian, Bible Baptist. Baptist Church. 42,000 man sila nagkalain-lain. Pangutana, doon na ba'y usa kanila nga makasubay sa iyang kagikan nga way bugto nga to ni Kristo? Wow. Ngano, ang primerong protestante, ang primerong tinuuray yung nakig-away sa Iglesia Katolika, mao ang rebelde nga pare, si Padre Martin Lutero, ang nagtukod sa protestante. Kanosa, ito in 1516, na siya mo ay kura paroko sa Wittenberg, Germany. 15. Kura paroko siya. 1516, 1516. Katao ang protestantismo, kumo usa ka pundok. Inya, pila na katoy nangagi. Kung sa man tuiga matukod ni Kristo ang kapunungan. 502. Tuig 33. Ang pagtunga sa protestante, ang unang klases protesta, 1516. Wa magagikan ka na ni Kristo. Katoliko pero tikaw-tikaw. Okay. Gikan ka na sa karebelde pare. Padre Martin Lutero. Kung kadtong usa ka pundok nga natukod ni Martin Lutero, nabuak-buak ka to. Kalbanisi. Nga naman, doon na may sakop niya nga sa Yobs Martin, kinahanglan nga usbon o bunyag. Ingos Martin Lutero, dili. Usbon lagi bunyag na tao ang nabaptist. Okay. Sa Yobs Martin Lutero, ang adlaw ipapahulay sa badong na wala. Nabuak-buak! Pila man kabuak ang nahitabo na? 42,000 kapin kabuak-buak! Fragmentation of Protestantism. Sa English ba, fragmentation. Ug ang binisya na hindi ang pagkakuyaig. Na ang may binisya ninyo, kuyaig. Ang pagkakuyaig sa Protestantismo. Dili ka na manigar, makita sa atong mga mata. Mabasa na to silang mga sunod nga nakuyaig sila. Nakuyaig. 42,000 different kinds. Nawa. Sa ato pa, ang gitukod ni Martin Lutero, pagbuot sa Dios nga makuyaig, gini. Nga naman, aron ang tinuod nga nagsunod ni Kristo, makaila dayon, makasabot dayon, makaila. Ang pagkanganan na kuyaig sila, natugan. Paltek, mapaltek. Mga paltik. Paltik yun. Dili man maayong gayon ang paltek to, mapapugos na pag-awit. Mapugos na pag-awit. Mga paltek yun eh. Homemade. Ikan kaning Padre Martin Lutero. Yan Sa ito na. tato pa, atong ma-imagine, atong mahanduraw. Imagine. Nagbuhi pa sa Lutero karon, magtanaw siyang mga kunuhay musunod niya, Baso. magdaghong tina siya. Musunod kini, musunod na ako. Tubok-tubok naman. Mo ka na. Ikaw raw namin ako. Mo ka na. Kining katong kapunungan gitukod ni Kristo. Kung ni Kristo pangadto kamusta ng mga nasod, tudloan ninyo sila. Ang mga apostol nagkatag-katag na. Okay. So wa pa sila magkatag-katag aron mangadto sa naglaing nasod. Nag-formulate sila. Credo. Dato pa nagpanday sila. Ilang sulat unsay ilang itudlo di magbulag-bulag man sila. Unsa man magsabot ta unsa may atong ipadudlo kanang ilang gikasabutan usa ka pangadji karon man pabilin hangtod karon
Rosario. Unsa ba na? Credo. Credo. Credo in unum dayon. Ah, Nagtuo credo. ako sa usa ka Dios. No? Credo. Ang gitawag og bituo ako. Gustoan aso nang kanang pangadyang nagatuo ako. Sa apostolis sila. Dito na mamugna sa mga apostol sa Jerusalem. Sawa pa sila magbulag-bulag yung mga to. Ilang klaro usa itudlo. Ang lagi na nang ko na ano. Nagatuo ako sa Dios mga kaon sa dan. Sa mga lakaw no. The Apostles' Creed. Unsay Apostles' Creed? Ang credo ang gituhuan sa mga apostol. Apostles' Creed. Tanawan. Why gwapo nga tao makaingon, dili oy ka ng Apostles' Creed, hindi mo lang ni Tan Pulano. Gikan ka sa mga apostol. Ha? Samang hitabuan nga ang pangadyeng amahan namo, gikan ka na ni Kristo. Apostles' Creed, usa ka nakapruiba ng Iglesia Katolika na maoy naka sunod niya na, nakapabantog niya ng Apostles' Creed, mao ang Iglesia Katolika. Mao ang itukod ni Kristo. Tanawa. Sa ito pa, ang naminaw ka na ito karon mga higala man ta, o mga iksuon magkita, bisag dahil na itong pagtuo. Di man kanang imong pundok, kung sa balista, baga, Bible Christian, baga kung sa ka, Iglesia ni Cristo. pangutana, kining akong pundok, gikan ba dil sa sinugdan? Ang iyang pagka makahusay sa kagikan nga way bukto, maubag kini? Kaya nga no, ang unang makahusay diin sa gikan, ang unang klases protestante tinukod ni Martin Lutero. Kano sa 1516? Sa unang mga toy, wa ka na! Wa ka na. Diha magsugod ni Martin Lutero ang organized Protestantism. 1516. Lutero ni una ni. Sa 1516, rebelde siya. Pero wa pa magtukod o pundok. Sa nga 1520 na, bana-bana, 1520, natukod na niyong pundok, the Lutheran Church. Yeah? Kunya, niya ng 1525, ano ba? Nakita mang Martin Lutero. Sa maning ang sunod unta na ako, nakatuali man. Nakuyaig man kining pundo kang nagitukod ko. Unya, usan niya katinunan si Philip Melanchthon. Mo'y naninguha nga magkonbensyon, magmeeting ang tanang mga protestante. Anong panagsabutan nila? Ang panag-iusa. O kato si Philip Melanchthon, bilampos yun ang nagkalain-laing protestante nga unta sumusunod ni Lutero. Nagtigom dito sa Augsburg, Germany. Sa tuig 1530, 1530. Muna the Augsburg Convention. Ang tigom dito sa Augsburg. Unsay tuyo ni ato, na nagkalaing klases protestante, magsabot nga man kayusa sila. Uman makasabot. Iyahay magpatuo. Kaya iyahay magpatuo, diha mamugna, diha magsugod ang paggawi sa pulong protesta. Okay. Augsburg Convention, the year 1530. Tanawa. Kasi ikaw karon nga dili Katoliko, timan ang imong pundok, ang imong organisasyon, wa magagikan ni Kristo. Gikan ka na sa kang Lutero o dili sumusunod ni Lutero nga dili na muuyon ni Lutero. That's simple thinking. It's not, Christ did not send the Bible to teach. Christ established an organization. Tukod siya tukunungan nga maoy mulahutay hangtod sa kahamturan, magpadayon sa iyang trabaho sa pagpatuloy. Timan wa kayo ni matanaw sa mga protestante. Nga nang born again, nasabaan kayo. Kanang Biblia. Ukban ng Biblia nimo. Gikan Genesis. Ngadto na gayod sa katapusan nga
Ngadayan. Revelation o bugna. Dalawa. Pulos mo ito nga kapitulo. Kapitulo 1, versikulo. Ang pagkutana, siya no? Kadaghan na niya magsusulat nga gitingog na pulos na kapitulo, pulos na bersikulo. Kato si Moises na nagsulat sa Genesis, Exodus, nagbersikulo sa na kapitulo. Ayan, di na katuhuan na eh. Ang untang mga utana, ang dili katoliko mga utana. Ngayon naman eh. Nga ang tanang sinulat, kadaghanan ng sinulat ang ipong-pong karon kita ko Biblia. Pulos man kapituluhan o bersikuluhan. Nagsabot ka itong mga tawhanang nagsulat. Nagsabot to sila nga, waman to manimuyo sa samang higayon, waman to manimuyo sa samang lugar. So man eh. Wa magdungan Ang pagkatao tubag Orne. niya, ikaw ang katoliko, wa ka masayod. Ang nagkapitulog, nagbersikulo niya na ang Iglesia Katolika. Sa tuyo nga matimanan, madali ra pag-ukab kung unsa ang buot basahon. Kapituluhan o bersikulohan. Iglesia Katolika niya na. Wa ka masayod. Usak ka na kapulibang nagtugaan. The Bible is the Catholic book. Nga ang Biblia usak ka Katolik kung basahon. Dili Martin Lutero. Okay. Wa kanang dili mga Katoliko. Wa gyud maka supot silang kong galingon. Pag ingon, kinsa ka ang nagkapitulo ni nagbersikulo. Wa siya makutana. Pinangutana pa adto mutug pa sa tubag. Iglesia Katolika. Maoy nagkapitulo nagbersikulo sa tuyo nga masayon ra pagtultol ug unsa ang basahon. Nawa. Ug nawa. Ug kaning dili Katoliko masayon. Nagikan sa tuig 300. No. Manang ginapos ng tuig sa 4th century. The only copy of the Bible that the Christians use, ang kopya kagiyon sa Biblia, ang kopya sa Biblia miligawi sa mga Kristiyanon, ang Biblia nga Vulgata Latina, ang Latin nga hubad, nga opisyal Biblia sa Katolika, opisyal nga Biblia sa Katolika. Ang opisyal nga Biblia, dili ka ng bagong balita, dili. Ang opisyal nga Biblia sa Iglesia Katolika, Vulgata Latina. Nga nahubad ni San Jeronimo, gikan sa Hebro o Grego, nihubad nito sa Latin. The only Bible, maura ng kopya sa Biblia, gikan sa tuig 300, tuig 400, tuig 500, tuig 600, tuig 1,000, hangtod sa pag-abot ni Lutero. Vulgata Latina. Unya sa diha nga si Martin Lutero, nag-iya-iya na lang yun. Siya ay naghubad, iyang gihubad ang Vulgata Latina, gihubad na itong Aleman. Kay Aleman na siya. German. Oo, ito. Inaliman, gihubad sa naglalayang pinulungan. Balay ko ngo, the Bible is a Catholic book. Libro ka na nga Katoliko. Dili ka na kang Lutero. Si Lutero naghubad sa iyang nahibawan ng Vulgata Latina. Pero wala tayo panahon, no? Hello, ngayon salamat sa iyo po katalino. Sunod Domingo mag-abot yun. Tinagis kanina. Ngayon salamat. Total.